Uy, nalagi mo diri. Wala, ikaw dyan na. Lapo lagi ka. Sorry, magod na ko akong mga amiga diri ko eh. Pim, unsa man ka? Tanaw si mong dalan ba? Sila manggod ba? Lagot kayo? Inanadyan mo mga babae. Atik-atik. Si atik-atik. Gituyo ba rin ako to? Manggunit, mga ikagamot. Alam, di manggunit. Matagak pala ko sa imo, ha? Ay, di atay dyan mo mga bayana mo. Masa, kayo mo! Kuya, layo pa kuya! Maul na rin, sinali ako. Tara! Mau na ni rin? Mau na kuya? Oo, mau na ni. Nagubuha din ay! Nagubuha din ay! Mau ka ni ninigo ang mga orange, no? Kuya! Kuya dito oy. Oh, tara kuya. Tara, ato na to ba? Ay! Bye. Ina, asa man tang? Dito kay nindot kay view, tara. Hala bila, kinsa man na sila bila. Hala diri asa ka kay ako sila tunggon. Hala, nagunsa man ko diri. Bila, wala ka kaila sa kuha? Ako po bila? Oo, kaila. Hala, gwapuhan ni mo rin, soy. Hala, gwapo pa jig sapatos. Hala, ikaw po, goy. Gwapuhan na po di mo, oy. Dili man na ila, ha? Bila, wataan magod si mama. Mong gipalitan kong sapatos. Wow! Ako po bila, tanawa. Gwapo kayo. Wow! Hala, gwapuhan jud din niyo, oy. Maulam ang sad ko. Ya, dili sa ka. Kaya doon sana ko si Bila. Oo, sige rin. Bila, surit ka. Alam si Bila sa tatay. Oo, sige Bila. Ya atay ni si Renz. Ibiyaan na ko. Masunod ko sa ila, habi. Sundan ako si Bila. Bila, surit ka diri. Ka, iit ka? Dili. Tara. Tulog ka na to. Nakita may Bila! Labila, nalipay day ka. Nagkita ta? Siyempre, crush good ka. Di atay, gwapo juday ko. Gwapo, uy. Ikaw na good na. Hiyay, kasurte na lang. Tungod na sa imong sapatos, Rins. Bila, isurite ka dito sa ubos. Sige, Rins, napa di ay. Napa, oy. Nindot kay view dito. Okay, Rins, tara. Sige, tara. Sila, ya. Jami ka lagi. Renz, tara na, mamuli na ta. Tama na ng chik-chiks. Nabila, pasensya na. Huwag tulak ko. Ala, kamaro, nagpabiling pag-flying kiss. Nani? Bila, salamat ha. Bye-bye. Maro kay ka. Bawa pa juglawan. Uy, hala, kanindot. Uy! Uy, nindot. Dali naman ka-init, chika. Ayaw ko kay rampahan. Tara na. Oo, murag ikaw. Dako kay kaglubog. Pagdali. Kurado, mga ikaoy. Pag-imi na human. Hey, wala yan. Uy, chicks.
Mutago ko sa saging di. Gali ang tupusi. Nindot gani kay diri aw. Oh, nindot siya diri labi na dito sa unahan. Abot na po sila. Hindi pa. Ay, matay malakaw. Alagoy, naalagi mo diri. Wala, ikaw dyan na. Napo lagi ka. Sorry, magod na po akong mga amiga diri koy. Mao din na silang duha. Nani? Pim, unsa man ka? Tanaw si mong dalan ba? Sila manggod ba? Lagot kayo? Inanadyan mo mga babae. Atik-atik. Si atik-atik, ituyo ba rin ako to? Manggunit, mangigag kamot. Alam, di manggunit. Matagak pala ko sa imo, ha? Kat ikaw sa'kin ay prinsesa. Ay, diatay dyan mo mga bayana mo. Paasa kay mo! Bis, tama juga. Paasa kayong bayana. Bis, murag si Bugoy. Iharap ng gipabuntisan sa una. Paasa kayo. Diyan na, ikaw rin paasa. Kaya nga naman, ikambyo mo sa imong barka.